Pipila ka magipapahawa na kaniadto nga namuyo ilawom sa tulay sa Cagayan de Oro City ang namalik pag-usab. Task Group Demolition nakatakda na sab nga i-demolish ang maong mga residente. Ani ang report. Namatikdan karon sa Cagayan de Oro City Task Group Demolition Team nga adunay pipila ka residente nga gihikling na kaniadto ang namalik pag-usab. Hinungdan nga magpahigayon na sab kini og laing clearing operations sa Barangay Konsolasyon, ilabi na sa mga namuyo duol sa suba, partikular sa mga namuyo pagbalik ilawom sa Marcos Bridge duol sa Cagayan de Oro River. Ang ato ang concern gyud nga kung simbako mangaling di man gyud nato mabalaan ang panahon kung plitan magbaha sa tanan. So dili gyud nagid sila sa peligro. Giadtuan sa GMA Regional TV 1 Mindanao ang lugar ug tuod among nasaksihan ang pipila ka mga residente ang namalik og puyo sa lugar. Ang uban kanila anaa namuyo ilawom sa Marcos Bridge, samtang ang uban namuyo sab duol sa Cagayan de Oro River. Gibana-banaang ana sa kapin 20 ka magbanay ang namalik sa lugar. Rason sa mga residente, minus kuno ang pangita sa lugar nga ilang gibalhinan. Wala kag bikil pod sa eskwelahan ba na wala bitaw ka nang sa amo pong panginabuhian pod namo. Dili man gid matugaw ang tao kung naa lagi panginabuhian dito. Saan man na mo balay nga tiyada, simento, kung wala gyapon may kaunon. Gipasabot sa Task Group Demolition nga nasudnon kining kamanduan nga road clearing operations. Gitawag kani nationwide implementation of the Barangay Road Clearing Operations Assessment, Validation and Recognition under the bagong Pilipinas program. So kani ga-validate kani sa atong gabuhaton no nga nakaalayon kani siya o na-inline kani siya sa programa sa atong national government. Kauban si Makoy Simpron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.